Tulungan mo kami senior sa Santiago. Buliran mo po ako at ang ako po kayo. Porbida mga bay, may uso pa din yung mga ingonaan ni ron no, sa atong modernong panahon. Burasin pa inumod sa espiritu sa tao, doon sila doon na ito. Burasin ito. GIGG in Sator Aripotin Putas Tigil Sator Aripotin Putas ano na power ba na kanakan akano ka sa akatong sa talong katak inatas lutak on mari mas rin Chris nagmahari sa patuloy dito kami umagana naman sa nagkagata madipinisan mo po ako ang aking pamilya at ang pinandungan galing sa pagganat purin mo sa rin Hala, intro sa ta mga bay, kay murag mapas mo taning kalakiha mga bay. Buenos dias mga bay. Welcome sa ato YouTube channel. Tuloy sa mga isyong saksak sinahin. Welcome ang tanan niyo mga kabintay. This is a reason of our own Buenos dias na tong tanan mga bay. Welcome ta sa atong hisgutanan karon samtang gisuroy ta mo aning akong giduaw karon nga Aroseros Urban Forest Park mga bay. Pastilan pagkanindot aning kinini ang man-made ni siya bay no nga Forest Park. Nya na-amaze po ko ani kay nindot siya pagka kuan mga bay, nindot pagka landscape. Nya very creative kayo. So samtang wala pa ta mo abot diha sa Aroseros, gikan ta sa Pasig River pagka naog sa barko. Bisuroy pa na nato ang ubang mga lugar mga bayno atong gibalik ang Dolomite Beach nya gisuroy na to ang ubang mga museum dinhi sa kauluhan mga bay. So samtang gisuroy kita mo aning mga lugar nga akong kinini ang gipangduaw, kita mga bay mag-obserbar magita di ba? So ato ning mga isgutan karon kining mga issue karon labi na niining issue sa hoarding mga bay nga diin pagkadaghan ang gipangsapot ang taon ani mga bay kay ang presyo sa sibuyas gikan sa 300 mga bay miabot na gyud ngadto sa 600 ang kilo nya. Sa ako nga pag-obserbar mga bay dito sa probinsya sa Cagayan, diha sa Isabela, sa Mountain Province, sa Benguet, sa Ilocos, nya diri na gid sa Pangasinan, Tarlac, sa Pampanga ug ubang mga kaprobinsyahan sa Luzon mga bay. Pastilan mga bay unsa man po nang pagkahitabo nga gawas nga mahal kayo ang presyo sa sibuyas mga bay. Wa naman kay ko kabantay adong sibuyas mga bay nga katubit ang dagko nga diin kasagaran gid gani na natong makit-an diha sa mga pungko-pungko nga ilan ang hiwa-hiwaon bitaw nga kanang blade ra gani na ilang gamiton nga nindot king tanahon ba hindi hiwa-hiwa na nila nya kasagaran na bagit sa mga pungko-pungko mga bay. Mao ginay akong paborito kanang lumpia nga tagpisuhon nga diin imo nga inigtuslo di mo sa suka dunay daghan kayo mga sibuyas. So usa na sa mga di na to malimtan sa mga pungko-pungko mga bay. So karon ambot kahano pila ng presyo diha sa kuano sa mga pungko-pungko nga karon nga ni mahal ang sibuyas. Nya mo ni wala na ko mabantayi mga bay nga katong sibuyas nga dagko unsa man pud taon ni klasiha sa mga sibuyas mga bay nga gawas nga puwerteng pagkamahala
dagko pa man ang kumo sa mga bata ani. Kay kung nakabantay ka sa mga sibuyas nga gibaligya diha sa kamerkaduhan, purting gagmaya nga murag julin. Ako'y mga bay wa katabugal-bugal aning mga negosyante nga way mga puangod ng mga bay. So kini mga bay no, kaning wa kita kahibaw kung unsa ka ni nga may mga analysis nga mitumaw nga kini kuno murag gituyo aron na ay ugon pagmaayo ning administrasyon ni Bongbong mga bay. Labi na gyud nga si Bongbong maoy secretary sa Department of Agriculture. So diri pod sa agrikultura mga bay no ang girumbo pagmaayo. Kanya niya pagilaing balita mga bay nga sa top 10 kini ni ang best rice producers sa Asia mga bay. So sa top 10 naguna ang kini ni ang China. Unya ikaduha ang kini ni ang India. Nya ikatulo kining Indonesia. Kahibaw mo asa na butang ang Pilipinas sa ranking sa best rice producers. Pastilan mga bay ang Pilipinas naa sa ikawalo. Naapsan hinunta sa Bangladesh mga bay kay ang sunod sa Indonesia gikan sa number 1 mao ang China, dayon kining India unya dayon kining Indonesia, ang ikaupat mao ang Bangladesh. So naa sila sa ikaupat, unya kita sa Pilipinas naa sa ikawalo. Kadakong insulto in taon na ni mga bay kay kining Bangladesh mga bay, purti ra ning gamayang nasura mga bay. So unsa man ning pagkahitabua? Unya ang pinakasaklap pagyod kay sa best rice importer sa tibuok Asia, kahibaw kag ikapila ang Pilipinas. Ikaduha ang Pilipinas nga best rice importer sa tibuok Asia. Pagkadakong sagpa intaw na ni mga bay na unsa man ni pagkahitabua. So naagid no sa agrikultura ang daghan kayong problema mga bay. No, bisag sa kaniadto kining mga smuggling sa panahon do ni Duterte. Kining bahin sa mga isda nga galunggong mga bay. No, gikan sa Pilipinas unya unsa po ni pagkahitabua nga ang kini ni ang mga kuan kini mga negosyante sa China sa kuan sa kini ilang mga mangingisda ani manguha og isda sa Pilipinas nya pagkahuman gibaligya sa China bali ang Pilipinas mao na hinoy mi-import ngadto sa China. So nagkasaksak sinaguling mga kuan mga bayno kini mga smuggling kini mga importer. Kunya ang girumbo ra bagyod kining agrikultura. So doon ay mga analysis nga matud balagi kini usa ka tinuyo nga economic sabotage aron na mulutaw nga kini nga tong presidente wa gini hinungdan ang iyang liderato mga bay. So the same pattern mga bay no pareha sa United States nga basta gani ang presidente dili nila makuptan, basta dili nila tuta ang presidente. Ayaw gyud pag expect mga bay nga dili na puntiryahon ang imong liderato mga bay. Dili lang kutob lang sa mga kinini ang mga smuggling kini mga presyo sa kamerkaduhan sa atong ekonomiya, kundi bisag sa mga sindikato mga bay. So ingon ana bay no ang US basta dili nila mahimong kaalyado ang usa ka presidente, ilagi kang tayugon pag maayo. So mausa niya nahitabo karon no sa kang Bongbong kini mga kaatbang niya sa politika nga posible nga mao ni gihimo.
So hinuon doon na siya kini ni ang munas ginhawa gini ang maniobra mga bay kini pagbanhaw sa kadiwa nga diin maupoy kining proyekto sa yang amahan kaniadto si Makoy nga ang mga gulay diha, mga prutas, mga ubos og presyo kung itandi diri sa kining sa komersyal diri sa kamerkaduhan sa atong nasod. Kay ang sibuyas sa kadiwa karon tag 170 ang kilo. So mo na gihimo karon ni Bongbong mga bay. So dili ni ingon mga bay ha nga mura siya kanang nirebildi pareha aning ubang mga kining mga komunista mga bay nga diin gusto nilang lumpago ning gobyerno ha ilang atbangan nya maghimo silang ilahang sistema aron sila maoy matuman kining mga terorista nga grupo. Pero kining kang Marcos mga bay lahi ni dili ingon ana nga nakikuan ni siya nga yang mura ba kanang iyang atbangan kundi at least ang mga tao dunay kanang alternatibo nga kinini ang kapilian kay lagi mahal kayo ang mga paliton no diha sa komersyal. So ni apoy iyahang kadiwa stores. So ang sibuyas medyo layo gintang mga bay kay tag 170 ang kilo pero gari ka diri sa atong merkado mga bay gikan sa 300 miabot na gyud og 600 ang kilos nya pwede panggagmaya nga lagi murag julin kagamya. So mo ni problema karon bay no sa atong agriculture. So kini karon mga bay lagi kay ga saksak sinagol ang mga analysis nga atong gitimbang-timbang og pagmaayo nya mao nay usa sa milutaw nga posible gini nga binuhatan sa mga kining mga gagoy po nga mga oligarch, mga kaatbang ni sa mga Marcos o Duterte sa politika mga bay. So kini manggod mga bay kung unsay ilang mga kasungian diha sa politika mga bay musaka na diha ang presyo sa mga paliton nun di man guna sila apektado mga bay no bisan pag kanang sibuyas mo abot na nga tugo sa kalibo kining mga Marcos mga Duterte kining mga politiko sa mga dilawan mga pinklawan ug unsa pa ni kinsa pa ni mga magkaatbang sa politika mga bay kana sila tanan dili na sila apektado sa mga presyo mga bay. Ang direkta jud nga maapektahan ani kita jud mismo mga bay. So manghinaot gid unta no nga kini unta pakgang intaw ni kay kita gyud nagantos intaw na ni mga bay. So niya mga bay no naabot na ta diri sa Arroceros Urban Forest Park. Niya sundi lang ninyo mga bay kay nindot kini tambayanan nila diri sa kilid sa Pasig River. Mawagtang gyud ang atong mga stress mga bay. Padayon ta mga bay. So sa pagkakaroon mga bay mao lagi nay mga analysis karon. Kini siya binuhatan sa kaatbang sa mga Marcos Duterte kay aron na mulutaw nga kini nga atong presidente atong vice presidente way mga ayo. Apan sa laing mga bahin mga bay kung sige tag sabot anang klasiha sa analysis nga ato lang ang gisabot kay lagi bago pa sa kuan bago pa sila sa posisyon lagi pila pa lang kabuan no sige lang tag-ingon ana klasiha sa paminsar mga bay atua lang ani mga bay kung basin unya ba nga madugay pod ang mga tao mapulaan na ng klasiha sa pangunahuna nga kana siya usa ka economic sabotage nga diin girumbo ang atong administrasyon aron mulutaw nga sila mga inutil. So basin unya ba nga may posibilidad nga doon na po ilang analysis nga dili ba pud ka ha nga parihara ni sila o sabot-sabot ra sa nilang tanan.
wa sa kita kahibawan ng mga bay no nga may posibilidad po na nga sige ingunan nilang no magkaatbang lang tas politika pero dinhi sa mga kuan sa kining mga economic sabotage kining ato nga economic crisis sabot-sabot lang tani so may posibilidad po na nga ingunan na so kana po delikado na bay no kung mutumaw ng ingunan na nga klase sa analysis nga maoy tuhuan sa mga tao nga makaingon po ang uban labi na sa kuan kining naa sa pinakaubos nga hutong sa masa nga mura wala may magpili no nga gikan na sa mga Aquino niya sa kang Ramos sa kang Arroyo mga Marcos mga Duterte maura manghihapon mga bay nalay mga estilo nila no sa katong kang Duterte bahin sa tukhang nya kining kang Marcos karon unsa niyang pagpadagan sa atong ekonomiya pero sa mga presyo sa palitunon mura baga ng mura baga pareha lagi silang tanan nga wala gini nila makontrolar so dunay lain nga mao lagi na ang nagmaniobra mga kining mga tampalasan nga mga oligarko nga kung di sila makasinabot unsa na ilang mga interest diha so mura ba ka nang testingan nila ang pulso gid sa katawhan mga bay so tungod na kung magsige naman lang gani nagbalik-balik dili po na kalikayan mga bay nga mulutaw ang laing analysis nga posible kahani nga sabot-sabot ra ni silang tanan but in fact mga bay narba di mga tao ngayon nga wa sila gitapigan nga mga bisag kinsang politiko, Duterte man, Mapinglawan, Dilawan o Marcos o bisag kinsa. Nay mga tao nga ingon ana tungod sa krisis nga atong gitubang. Bisag ako sa una mga baingon ana mangugug baruganan sa una nga walay gitapigan pero kada eleksyon bubutar lang ko sa kabuo karon lang pagsalbar sa voters ID nga dili ma-expire. Nausab lang niya akong baruganan mga bay pag didaga na si Digong niya atong 2016. So wala ko mag-ingon mga bay ha nga ngunana na sila nga murag ilagi nang kining usara ni sila tanan pero kanang ako mga posibilidad lang na sa uban nga magunahon na nga dili kaha nga kuan kining nagkasinabot sa ni silang tanan so kana mga bay analysis lang na nga posible nga mutumaw so diha ra na kutob ang kuyaw lang hinuon ng mga bay nga kung tinuod gina nga gasabot ra sa diay ni silang tanan so mao na delikado mga bay no kay pareha ra ko na sa China gud nga kung dili ta magkasinabot sa territorial pwede nga ato sa nang ipadaplin no kay aron mapusla na ginang kuan kining mga natural resources diha sa West Philippine Sea kung dili ta magkasinabot ana kining mga unsa ni mga disputed na to nga kuan suliran nga mga misunderstanding ato usa na nga ipadaplin kunya ari sa tamag-usa sa pagpahimulos sa natural resources diha nya pila may magastuhan na nya ato nang tungaon 40-60 ba ka o 50-50 ba nga porsyento so pwede man na mahimong ingon ana nga ipadaplin lang sa nato ang kasungian sa territorial nya ari lang sa ta magkasinabot sa kining sa natural resources labi na sa oil nga for the meantime diha lang sa ta so pwede na ingon ana mga bay katawa gitay kalibutan ug unsa ning mga kining mga politiko mga bay nga nanggangis na suits na pila ka dekada mga bay kita unsa koy kalibutan nato og giduaan ra pud ta anak nilang tanan so posible na nga pwede na nga mag-usara na sila diha tanan kini mga politiko niya ilan ang sabuton nga ari lang ta magkasingi ay sa kuan ari lang ta sa political crisis pero bahin na ning mga precious palitonon mag-usara na sa ato lang ning sabot-sabuton kita wa kitay kalibutan pa na mga bay pero kung mapaggang ni Bongbong dili lang sa kadiwa kay basin bahinon og unya ba nga tungod lagi sa kapuulan nato sa pagunahon na ana basin og kani pamasin lang no nga basin niya kanang tinuyo ni diya sa komersyal
aron mulutaw nga uy di ay lain dili ho kaning kadiwa. Kana ko sila ko mga politika ko na. So kana mga kuala na no, mga pinubri lang na nato nga mga analysis mga bay. No? Ang dili ra gyud nato malalis nga kana misaka ang presyo sa mga palitonon unya kita maoy nagsagubang. Diin hangtod karon pila na ka mga presidente ang naglingkod na wala pagit intawon na mapakgang intawon mga bay. Hangtod karon kining mga crisis nga ingon ani bili na to nga giantos nagsakripisyo tang tanan ani mga bay. Puwera lang ani mga politiko kay wa gina sila magkalisod ana mga intawon mga bay. So atulasan ning tanawon mga bay no kung unsay ilang unsaon nila pag-manage sa karong tuiga nga 2023 ug unsay alibyo ani kay ang ako niya po naginighuman na ning sibuyas unsa na sa lain nga musaka nga presyo kanagid mga bay murag dulduo lagi ni tinuod nga basin niya hinuunog sinabutan ra po din nila. So wagi tay kalibutan na ng mga bay ang atuha lang gid karon nga kutom sa tong mahimo muabag ta kun siya atong ikaabag sa gobyerno magpabilin tang dili po ta magpabadlong nya maningkamot lang ta manikay-sikay lang pero atong obserbaran kung unsay mga kalihukan sa atong gobyerno sa atong mga opisyal kung say dili na to maayo nga makita natural ato nang una ta mohimo og mga opinion ato nang tunaan og maayo nya paminahon sa analysis sa uban no kanang nagpagawas sa ilang mga opinion kung nihaom ba na niya kining ato nga kahimtang karon kay hantod karon mga bay wa pagi kanang ko ano wa pagi tay alibyo in taon na ni no nalipay na lang ta nga dunay kausaban diha sa kuan sa AFP modernization sa build pero kana wala pa ginaingon nga nakatuhop dinhi sa tuwa. So padayon lang ta mga bay ato ni nga obserbaran. So sa sunod na po nato na higayon sa sunod natong hisgutanan dire lang sa kukutob mga bay o rock and roll natong tanan mga bay.